aniah ama nag-unang balita karong gabi una. Lapu-Lapu City nakatala og ubos nga ihap sa nagpabakuna nga senior citizen. Libreng sakay sa beep ug my bus, gitanyag alang sa health workers ug apur sa Talisay City. Person of interest sa pagpangawat sa munisipyo sa Sugod, gitumbok. Ug unong pasahero gikan India nga niabot sa Pilipinas, nagpositibo sa COVID-19. Kini atong hisgutan din hilang sa Newsbits. Happy Wednesday evening mga ka-super! Welcome, no? Welcome pagbalik dinhi sa atong programa sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. Alang sa atong mga viewers, dahil silang panimay nga nanihapon, nagtanaw. Maying pagpanihapon mga ka-super, alang sa atong mga viewers nga nagatang pa sa kadalanan papauli amping sa pagbiyahe. Ug alang sa atong mga OFWs nga nagtanaw karon sa bisan asang dapit sa kalibutan. May buntag, may hapon ug maing gabi kaninyong tanan ug sa atong mga viewers pud no nga gikan sa Luzon ug sa Mindanao. Maing gabi kaninyong tanan. Welcome sa programang Newsbeat sa Super Balita Cebu. Mugreet lang sa tanong ginagmay sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon sa di pa nato sugdan ang atong pagsibya si Esor, Bihagan Pepito nagtan-aw. Si Baby Andicoy Anderson, yes, sa Switzerland, nagtanaw sab. Si Anhar, nagtanaw. Si Rosal Bariga Palero, maing gabi. Si Carmen Alquizar, si Elena Eris Duenas Villarin, o si Yoni Sabelio Balingkasaga, maing gabi kaninyong tanan. Mga kasuper, atong hisgutan nga balita karong gabi una. Kalabot ini, no, atong top story nga na, ang Lapu-Lapu City nakatala og ubos nga ihap sa mga nagpabakuna nga senior citizen. Lakip sab no nga atong hisgutan karong gabi una mga kasuper. Good news alang sa mga health workers og apur sa dakben sa Talisay, gumikan kaya dunay gitanyag kanila nga libreng sakay paingon sa dakben sa Sugbo, vice versa or kadtong mga health workers no nga gikan sa Mactan Cebu International Airport nga muuli sa dakben sa Talisay libre sab. Kanus-ana kutob atong sutaon mga kasuper no unya sa report ug sa ato'y katulong balita kalabot nito sa nahitabong pagpangawat dito sa munisipyo sa Sugod sa amihanang Sugbo. Adunay person of interest ang kapulisan mga kasuper kung kinsa ang nagpaluyo sa nangawat no sa kwarta diha sa treasurer's office sa munisipyo sa Sugod. Ug sa atong katapusang balita, unom kapasahero nga gikan India nga niabot sa Pilipinas nagpositibo sa COVID-19. Di na nato dugayon mga kasuper alang sa atong top story karong gabi una. Kalabot sa Lapu-Lapu City nga nakatala og ubos nga ihap sa mga senior citizen nga nagpabakuna bato COVID-19. Unsay rason mga kasuper kung nganong ubos ang ilang ihap sa mga senior citizen nga nagpabakuna atong sutaon sa report gikan ni Kasuper Greggy Magdadaro. Hakuto na Sugod Lunes sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga senior citizen sa matag barangay sa syudad aron mabakunahan. Kinugmikan kay menos ang ihap sa mga nagpabakuna sa senior citizen. Matud sa City Epidemiological and Surveillance Unit Officer nga si Mary Grace Karungay, lakip sa gitanaw nga rason sa kagamhanan kung nganong ubos ang ihap, gumikan kay way masakyan paingon sa vaccination site. Ipaagi na sab og scheduling ang pagpamakuna sa mga senior citizen nga anaa nagpuyo sa pinakaduol nga vaccination site. Kagahapon, dihang nibalik na ang vaccination rollout sa syudad. Niabot sa 268 ka mga senior citizen ang nagpabakuna bato COVID. Adunay tulo ka vaccination sites ang syudad nga nahimutang sa Gunob Elementary School, Barangay Agus Gymnasium o Santa Rosa Hospital. Sa 268 ka mga senior citizen nga nagpabakuna kaghapon, 195 nagpabakuna sa vaccination site sa Gunob, 69 sa Agus ug 4 sa Santa Rosa Hospital. Samtang gisugda na sab sa lokal nga kagamhanan sa dakben sa Sugbo ang pagpamakuna sa mga persons with comorbidities karong adlawa.
Nalakip sila sa priority A3 nga maoy sunod mabakunahan human sa mga senior citizen. Hatagan og prioridad sa kagamhanan ang kantong nagparehistro na o aduna na schedule sa ilang pagbakuna. Gikinahanglan nilang tad-on ang medical certificate gikan sa ilang attending physician pagpamatuod nga aduna sila'y comorbidity. Alang sa kantong WAPA nakarehistro, mamahimong mo register na sa vims.cebucity.gov.ph. Mga ka-super, mo ato ay kaduha atong top story karong gabi una, no? Kalabot ni sa update sa vaccination rollout sa Lapu-Lapu City ug Cebu City. Sa Lapu-Lapu City, mga ka-super, no, medyo nagproblema sila. Gumikan kay ubos ang ihap sa mga senior citizen nga nipakita og interest magpabakuna bato COVID. Lakip sa gitan-aw sa nga rason sa kagamhanan, mga ka-super, nga maglisod og sakay ang mga senior citizen. Paingon sa vaccination site, hinungdan nga sugod Mayo 11, hakuto na sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga senior citizen aron mabakunahan. Aron pod ni mga ka-super, no, masolusyonan ang ilahang nasinating problema nga ubos or menos ang nagpabakuna ng mga senior citizen sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gani kagahapon, dihang ibalik na ang pagpamakuna or vaccination rollout sa Lapu-Lapu City, muabot lang sa 268 ka mga senior citizen ang nagpabakuna bato COVID sa tulo ka mga vaccination site sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang mga ka-super, no, sa Dakbayan sa Sugbo, good news kay nagsugod na ang Dakbayan sa Sugbo pagpamakuna sa ilahang kadtong priority A3 nga mao ang persons with comorbidities or kadtong mga tao nga dunay gihambin nga sakit. Mga ka-super, no, ilusad gihapon sa tulo ka mga vaccination sites sa Dakbayan ang pagpamakuna sa mga person with comorbidity diha sa Dakbayan sa Sugbo. Karong adlaw nagsugod na apan tinguha, no, or prioridad sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga mabakunahan kadtong mga person with comorbidities nga nakaparehistro na daan. Alang sa kadtong WAPA nakaparehistro, no, giawhag ang kadtong mga adunay mga tao nga adunay gihambin nga sakit nga mao ang priority A3, no, nga mabakunahan sunod sa mga senior citizen nga mo-register na sa kining link, mga ka-super, no, ang vims.cebucity.gov.ph. Akong baliko, no, vims.cebucity.gov.ph. Alang, no, sa kadtong aduna na schedule, nakaparehistro na, gikinahanglang dad-on ang medical certificate nga gikan sa attending physician, no, pagsiguro or pagpamatuod nga aduna gyud gihambin nga sakit ang maong individual. Feel free to comment, mga ka-super, ha, sa inyong mga komento sa question. Kalabot sa itong gihisgutan nga balita, gumikan kay ato ng basahon. Padayon ta, mga ka-super, no, sa atong ikaduhang balita karong gabi una. Kalabot ni sa libreng sakay nga gitanyag alang sa mga apur o health workers diha sa Dakbayan sa Talisay. Mga ka-super, ako mismo, no, nakabenepisyo ining libreng sakay nga gisugdan lang karong adlawa. Nanukad ko diha sa Dakbayan sa Talisay, specifically sa Barangay Tabunok. Nisakay ko sa BIP. Ang libreng sakay lang, mga ka-super, no, alang lang sa kadtong health workers ug apurs nga gamit or sakay sa BIP ug My Bus. Kaganihang hapon, nakabenepisyo jud ko, mga ka-super, sa libreng sakay. Nga sakay luwan ko sa BIP. Wa gyud gipapliti, mga ka-super, no, ang mga pasahero apan stricto man ang mga operators nga ipatuman ang minimum health standard kun kaniadto inyong nabantayan nga ang mga BIP, no, puno-puno or i-occupied yun tanan karon sa kung pagsakay one seat apart na gyud, mga ka-super, ang ipatuman sulod sa BIP. I don't know sa My Bus kay wapata na kasuway, hopefully, no, makasuway ta. Apan sa BIP, no, libre gyud, mga ka-super, alang sa mga apur o health workers. Alang, no, sa kumpletong detalye, kalabot ining libreng sakay nga gitanyag alang sa health workers o apur sa Dakbayan sa Talisay, kung asa pa ang ruta, no, nga painan sa libreng sakay at sa taon sa report ni ka-super Roger Villena.
Libre nang makasakay sa mga beep ug my bus ang mga health worker ug authorized persons outside of residence kun apur sa dakpen sa talisay sugod karong adlawa. Nihatag ang Land Transportation Franchising Regulatory Board ug special permit alang sa 20 ka unit sa beep ug 15 ka unit sa my bus alang sa programa nga libre sakay. Ang maong programa tipik sa service contracting program sa Department of Transportation ang gipaluyuhan ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Gulyas matod sa operations manager sa BIP nga si Warren Flores. Why pliti ang kadtong mga apor og health workers sa Talisay nga mosakay gikan sa barangay poblasyon og Tabunok paingon sa dakbayan sa Sugbo og vice versa. Libre usab ang healthcare worker og apor nga mobiyahe gikan sa Mactan Cebu International Airport sakay sa my bus nga moagi sa Park Mall sa dakbayan sa Mandawi, Cebu South Coastal Road and Bacalso Avenue nga mulaho sa eskina Camellia Homes dayon sa Star Mall ug balik sa MCIA. Gikinahanglan lang nga mopakita og identification card ang buot nga mopahimo sa libreng sakay. Mga ka-supermoto, no, good news alang sa mga apor, sa mga healthcare workers sa dakbayan sa Talisay, gumikan kay adunay gitanyag nga libreng sakay alang kanila. At tipik ni mga ka-super, no, ang libreng sakay sa service contracting program sa Department of Transportation nga gipaluyuhan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Why pliti na ni mga ka-super, ha? Pasabot sa libre, wa nay pliti ang kantong mga apor o mga healthcare workers nga mupaingon sa dakbayan sa Sugbo. Di lang sa dakbayan sa Sugbo, gumikan kay lakip sa mga ka-super, no? Libre sa pampliti sa mga apuro healthcare workers nga mupaingon or gikan sa MCIA or sa Mactan Cebu International Airport nga mupauli sa dakbayan sa Talisay. Unsay rota nga agian gikan sa Mactan Cebu International Airport, muagi ni, no, sa Park Mall, sa dakbayan sa Mandawi, muagi sa Cebu Coastal Road dayon sa N. Bacalso Avenue nga mulahos sa eskina Camellia Homes ug mupaingon dayon sa Star Mall ug balik sa MCIA. Mao ni, no, ang my bus kay usually my bus ra man gyud ang makaabot didto, no, sa Lapu-Lapu nga mo cater gyud nga gikan diha sa tugpahanan paingon dinhi sa dakbayan sa Talisay. Unsay gikinahanglan mga ka-super, ipakita lang ang identification card ninyo pagpamatuod nga healthcare worker mo ug apor sab mo mga ka-super. Padayon ta mga ka-super, no, sa atong pagsibya, feel free to comment, ha, sa inyong mga komento. Kaya ito nang basahan si Lopez Miaujin ingon. Good evening. Sensya diya sir, watching from Lapu-Lapu. Si Lopez Miaujin nagtanaw, si Proxy Sanding nagtanaw sab. Si Lopez Miaujin ingon. Nahadlok siguro mga senior citizens tungod lagi anang dagag feedbacks nga nahuman naturukan og vaccine good nga may side effects. That's why mag-doubtful ang mga senior citizens. Lakip sab, no, nga gihisgutan sa otoridad sa dakbayan sa Lapu-Lapu nganong menos ang nagpabakuna nga mga senior citizens sa dakbayan, gumikan kay lisod ang sakay. Away mo transport sa mga senior citizen paingon sa vaccination site, hinungdan nga sugod Mayo 11 hakuto na gyud, mismo na, no, ang lokal nga kagamhanan mo ay mukuha sa mga senior citizen ipaingon didto sa vaccination site pang siguro nga mabakunahan gyud ang mga senior citizen. Samtang good news, no, sa laing bahin sa dakbayan sa Sugbo, nagsugod na sila pagpamakuna sa ilahang priority A3 nga mao ang persons with comorbidities. Si Bebe Andicoy Anderson, hi sir, ask lang ko, arrival na ko sa Cebu sa June 6 from Switzerland via Singapore. Iswab test ba mi sa airport and how many days magstay sa hotel quarantine? And thank you, Ma'am Bebe Andicoy Anderson. Una naman to, no, nga niluwat ang nasudnong kagamhanan, no, nga og resolusyon nga di na kinahanglan ang COVID test, di na sab kinahanglan i-quarantine kon wa kay gipakita nga simptomas sa COVID-19. Apan magdepende man, no, sa imuhang LGU gihapon nga asa kamuuli kun mo require sila og RT-PCR test. Kun sa Cebu City ka, I guess, no, kinahanglan pa man siguro. I don't know, nakalimot ko, pasensya kayo. I hope ma-review na to unya, no, kung kinahanglan pa ba og COVID test ang kadtong mga
pasahero nga gikan sa laing nasod nga muuli dinhi sa Sugbo, no? Apan kun sa lalawigan sa Sugbo, una naman to nipahibaw si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga di na kinahanglan ng COVID test o di na sab kinahanglan i-quarantine ang kadtong mga tao o mga pasahero nga way gihambin nga simptomas sa COVID-19 o negatibo ang resulta sa COVID-19. Apan mambebe Andy Ko Anderson, mas maayo nga mangutana ka or makig-alayon ka, no, sa imuhang accepting LGU kung asa ka muli mangutana ka kung unsa pa'y gikinahanglang protocol sa maong LGU. Gumikan kay lahi-lahi, ma'am, no? Although na ay gipagawas ng resolution nga di na kinahanglan ang COVID test, di na kinahanglan i-quarantine kung why simptoma sa COVID-19. Apan, aduna gihapon diskresyon ng LGU, no? Pagpahamtang or pagpatuman sa ilahang tagsa-tagsa ka safety protocol. So, mas maayo mangutana ka, ma'am, sa imong accepting LGU kung asa ka muli. Si Proxy Sanding, di man ka compulsory ang vaccine. Senior ko, 66 ako age, masakiton man ko, aware ko magpa-vaccine. Yes, ma'am, Proxy Sanding, no, dili are required, dili compulsory ang magpabakuna bato COVID-19. Ikaw as a naa kay right, no, to refuse magpa-vaccine, naa sab kay right nga mopili sa kun unsang bakuna ang imong ganahan iturok nimo. Si Cherry Colina, ingon di pasudlon din Pilipinas ang gikan India, wap ay klaro gyud ang gobyerno. Ma'am Cherry Colina, klarohon tanino sa imuhang kalabot ini mong komento. Ang kining unom ka mga pasahero nga gikan India nga niabot sa Pilipinas nga nagpositibo, nakasud pa ni sila sa Pilipinas gumikan kay wap ani sila naaptan sa travel ban ni adtong April 29. Ato nang hisgutan og maayo, ma'am, hayag abot na tuan ang balita. Si Bobby Andy Ko Anderson, thank you sir sa info, vaccine na pud me, daghan kayong salamat. Sad ma'am, Bobby Andy Ko, sa pagpangutana, kinsa pa maning mga nangumento din hi, si Jefferson Lopez nagtanaw maing gabi eh. Padayon ta mga kasuper sa atong pagsibya, feel free to comment ha, sino mga komento, kaya ito gihapon ang basahon alang sa ato'y katulong balita. Kalabot ni mga kasuper, no, sa nahitabong pagpangawat dito sa munisipyo sa Sugod sa amihanang Sugbo, kundiin na dunay nakuha nga pin or 30 mil pesos yun sa Treasurer's Office sa munisipyo sa Sugod. Ang kapulisan na dunay na person of interest alang sa kumpletong balita niyang report, gikan ni kasuper Arnold Bustamante o Guam Logroño. Aduna na gitumbok nga person of interest ang kapulisan sa nahitabong pagpangawat sa Treasurer's Office sa munisipyo sa Sugod, amihanang Sugbo. Nasuta sa kapulisan nga wala giguba ang steel cabinet nga didto gibutang ang 1 milyon ka pesos nga pondo alang sa mga scholars sa lungsod. Apan matud sa hepe sa Sugod Police Station nga si Police Lieutenant Warlito Tunyakaw nga ang nakuha lang ang kwarta anaa sa kapin 30 mil pesos. Aduna'y tulo ka personnel sa Treasurer's Office ang gipaubos na sa imbestigasyon. Kinsa maoy nagkupot sa yawi sa maong kabinet, gikataho nga usa nila ang gitumbok nga person of interest. Human sa nahitabo, plano sa munisipyo nga mupalit na og vault nga maoy sudlan sa kwarta pagsiguro nga di na masusama ang nahitabo. Kanagkanayon si Tunyakaw nga di lang sa makausa kahigayon nga nakawatan og kwarta ang Treasurer's Office sa lungsod. Samtang nilusad na sab og imbestigasyon, Abiliana Police Station humanawag tangan og laptop ang Public Information Office sa Kapitolyo. Tinguha sa kapulisan sa lalawigan nga mabutang og pulis sulod sa compound sa Kapitolyo. Mga kasuper, maonin no ang ating katulong balita karong gabi una sa kadto ni mga nangawala nga butang, nangawala nga kwarta diha sa managlahi ni sila mga kasuper ha sa lungsod sa Sugod sa amihanang Sugbo. Ang ilahang Treasurer's Office, ang munisipyo dito, nakawatan og 30 mil pesos kundiin aduna na'y person of interest ang kapulisan. Tulonis sila kabuok mga kasuper nga gipaubos sa investigasyon. Apan usa nila maoy gitumbok nga person of interest, kining tulo maoy nagkupot sa giyawi nga giingon nga didto gibutang ang kwarta sa kabinet mga kasuper. Moabot gyud no sa 1 milyon ka pesos gigahini nga pondo alang sa mga scholars sa munisipyo or sa lungsod. Apan 30 mil pesos lang ang nakuha. Aduna na'y person of interest ang kapulisan mga kasuper, no, sa tulo usa nino sa tulo nga nagkupot sa yawi sa maong kabinet
mga kasuper, gipahibaw no sa kapulisan nga di lang kausa kun dili makadaghan na sab nga higayon nakawatan ang lungsod or ang munisipyo sa sugod gani plano sa kagamhanan nga mopalit na og vault mga kasuper og didto na ibutang ang kwarta pag siguro nga di na masusama ang nahitabo samtang sa laing bahin sa lalawigan sa Sugbo ang giimbestigahan na sab mga kasuper no sa kapulisan ang nawagtang laptop sa Public Information Office sa Kapitolyo. Plano karon sa kapulisan sa lalawigan nga mubutang na og kapulisan or sakop sa pulis sa compound sa Kapitolyo. Mga kasuper, I hope no nga ma-retrieve ang kwarta. Mutugan lang gyud ang nagpaluyo gumikan kay sayang pod in town nga gigahining pondo alang sa mga scholars sa munisipyo sa Sugod no sa Amihanang Sugbo and mga makabenepisyo gyud ang kadtong mga scholars and mauli lang gyud no ang kwarta kay lisod na mga kasuper nga gikan ang kwarta sa katawhan nga igawat pod no. Ug sa atong sa laing bahin no ang laptop sa Kapitolyo specifically sa opisina sa Public Information Office na wagtang mga kasuper hinungdan nga nilusad na og imbestigasyon ang kapulisan sa Abiliana Police Station sa Dakbayan sa Sugbo. O mga kasuper, sa atong katapusang balita karong gabi una, report ni gikan ni kasuper 3rd Ann Malonzo, Peralta Malonzo, dito sa kaulohan mga kasuper kundin o nung mga pasahero nga gikan sa India nga niabot sa Pilipinas, nagpositibo sa COVID-19. Alang sa kumpletong balita, anyang report, mga kasuper. Gikumpirmara sa Department of Health nga nagpositibo sa COVID ang unom ka mga pasahero gikan India nga niabot sa Pilipinas sa wapag ipatuman ang travel ban ni adtong Abril 29. Matud sa tigpamaba sa DOH nga si Undersecretary Maria Rosario Vergire, nagipadala na ang specimens sa unom ngadto sa University of the Philippines Philippine Genome Center aron masuta kung unsa nga variant sa coronavirus. Dugang ni Vergire nga unom ka pasyente lakip nga ang unom ka pasyente lakip sa 110 ka mga pasahero nga nakasulod sa Pilipinas sa wapa ang travel ban. Ang tanang mga pasahero nga gikan India gipaubos sa quarantine basis sa lagda sa Interagency Task Force. Gikinahanglan mo paubos sa 14 ka adlaw nga facility based quarantine ang kadto mga pasahero nga gikan India sa wapa naabtan sa travel ban. Gawas ini, gikinahanglan sab ang negatibong resulta sa reverse transcription polymerase chain reaction test. Mulungtad pa hangtod Mayo 14 ang travel ban alang sa mga pasahero nga gikan India. Lakip na ang mga Pinoy ingon man kadtong adunay travel history sa maong nasod sa milabayn 14 ka adlaw. Nagkanayon si Vergire nga murekomendar siya sa DOH pag murekomendar ang DOH pag-usab sa testing protocol sa mga traveler. Tinguha sa DOH nga mulusad sa COVID-19 testing sa mga pasahero sa ikapito o ikawalo nga adlaw sa ilang pag-abot sa Pilipinas. Mga kasuper, mauto no ang ato ang katapusang balita karong gabi una. Adunay unom ka mga pasahero nga gikan sa India nga niabot sa Pilipinas ang nagpositibo sa COVID-19. Daghang nangutana no kung nganong nakaabot, nganong nakasulod pa sa Pilipinas nga giban naman ang mga pasahero nga gikan India, mga Pinoy nga gikan India at itong mga na travel history nga gikan India sa milabayng 14 kaadlaw, nganong nakasulod pa man eh. Mga kasuper, for your information, giklaro sa DOH na kining unom lakip ni sa 110 ka mga pasahero nga niabot pa sa Sugbo sa wapano gipatuman ang travel ban gikan sa India no ni adtong Abril 29 no. I hope klaro sa tanan ang specimen sa unom mga kasuper nga nagpositibo sa COVID gipadana sa Philippine Genome Center pag siguro no or pagsuta kung aduna ba ni variant nga nakit-an dito sa India mga kasuper no nga gitawag lang double mutant nga paspas mo katap mga kasuper, hinungdan siguro no nga nahitabo ang grabing pagsulbong sa kaso sa COVID dito sa India karon wala pa resulta mga kasuper kung aduna ba variant gikan sa India nga nakita gikan sa unom ka mga pasahero nga gikan India mga kasuper karon no as far as I can remember ang ana nga variant pa nga na-detect sa Pilipinas mao ang UK variant, ang South African variant o katong P3 variant mga kasuper. Mao pa na no, so far ang tulo ka variant nga na-detect din sa Pilipinas karon gipadapa
ang specimen sa kining unom ka mga pasahero nga gikan India nga niabot sa Pilipinas nga nagpositibo sa COVID-19 pagsuta kun unsa ni nga variant mga kasuper kun naa man gani ang ilahang nada pagpositibo nila sa COVID-19. Tinguha sa mga kasuper no sa DOH nga murekomendar nga usbon ang testing protocols no sa mga pasahero nga moabot sa Pilipinas. Karon gipahibaw sa DOH or tinguha sa DOH nga mopaubos na sila og COVID test sa ika-8 o ika-10 mga kasuper, I mean ika-7 og ika-8 kaadlaw na i-test ang mga pasahero nga gikan sa laing nasod nga moabot sa Pilipinas. I-recommendar pa na sa DOH mga kasuper. Mao to no ang atong katapusang balita karong gabi una. I hope nasabtan sa tanan kun nganong nakasud pa ni sila ni kasud pa gyud ning mga unom mga pasahero no nga gikan India totally moabot sa 110 no ka mga pasahero nga niabot sa Pilipinas pagyud ni mga super gumikan kay wap aman to sila na abtan sa pagpatuman sa travel ban ni adtong Abril 29. Si Rachel Campos Olioves, good evening sir, apis sa probinsya mabakunahan ang mga senior citizen kanus aman. Si Cherry Colina, ingon di pasulod din sa Pilipinas sa mga gikan India, why claro? Si Bibi Andicoy Anderson, daghan sab kayong salamat ma'am. Si Young Eb Heis, na late jud mi sa live, good evening sir. Mangutanin mi sir kung ingon sirado ang flight gikan India o nga nung nakasulod na sila. Unya asa mo na sila karoon, naaba sila sa diri sa Cebu. Salamat sa pagtagad. Ma'am Young Eb, akong baliko na sa kadtong mga naglibog pa nga gipatuma naman ang travel ban nganong nakasud pa man ni o nganong aduna pa may natala nga nagpositibo nga pasahero gikan India, giklaro sa Department of Health mga kasuper no nga kining unom nga nagpositibo sa COVID-19 ni abot ni sila sa Pilipinas gumikan kay wap ato na patuman ang travel ban. Strikto ni mga kasuper no nga gipaubos sa quarantine ang tanan gyud nga mga pasahero gikan India nga moabot sa Pilipinas gani mandatory gyud ang 14 day quarantine bisan og negatibo ang RT-PCR test di kinahanglan gihapon nga ipaubos sa quarantine. Kining unom ma'am ang specimen ining unom ay gipadana sa Philippine Genome Center pagsuta kun unsa variant kun aduna man gani ma-detect nga maayo unta no hopefully nga dili pareho sa variant dito sa nasud sa India kun diin gitawag nila og double mutant og paspas nga mukatap no hinungdan siguro nga grabe gyud ang pagsulbong sa kaso sa COVID dito sa India moabot na gyud og more than 300,000 ang ilang matala nga kaso sa COVID-19 matag adlaw libuan sab ang mga mata hinungdan nga minilyon na ang natalang COVID-19 cases dito sa India gani mga kasuper no overwhelmed na ilang mga hospital nakasinati na sila shortage sa oxygen ang uban nga mga pasyente anaa sa sakyan na nagagwanta no nga way oxygen uban anaa gawas sa mga tambalanan gani ang uban anaa sa sulod lisod kaayo mga kasuper no ang healthcare system sa India paralyzed gumikan kay wa sila nakasagang ining grabing pagsulbong sa kaso didto sa maong nasod. Usasab mga kasuper ilang crematoriums didto makeshift na pasabot ini no dili na sa naandan nga crematorium nga moagi og proseso didto gilid sa tambalanan murag kahoy na lang to ilang gigamit mga kasuper no pagsunog. Hopefully nga ang pagsuta ining variant no sa gipada namang yun niyang specimen sa unom nga mga nagpositibo wala ni variant nga ma-detect nga susama dito sa India. Kasamtangan mga kasupera, for more information lang, ang anaa nato nga variant nga ni-detect sa Pilipinas tulo pa ang UK variant, ang South African variant o kining P3 variant. Feel free to comment mga kasuper sa inyong mga pangutana. Si Charigi Aligrado nga no, wala day CCTV ang mga opisina nga nakawatan man. Good, what's up mga kasuper no, nahisgutan sa balita. Nakuha nga impormasyon kung aduna na ba sila'y na-retrieve ng mga video gikan sa ilang CCTV kay dako gyud na makatabang gyud ang CCTV kuno ugalingin ani ang imbestigasyon no nga mahitabo ang pagpangawat. But
siguro na agi CCTV, imposible man siguro nga way CCTV yun ang mga government offices. Si Roberto Diamos Jr. nagtanaw, maying gabi i. Kinsa pa maning mga nangutana si Noriv Okman, Ike na love. Ah, nagtanaw sab si Merlina DIC is amping mga Cebuano, mga Silingan, ah, nagtanaw diha sa Korea. Si Rachel Campos Olioves nagtanaw, si Bebe Andicoy Anderson nagtanaw sab si Imelda Piud, si Bugal, ah, si Noriv Okman, si Proxy Sanding nagtanaw sab. Kinsa pa man ni murag wala naman siguro yung mga nangumento. Si Marie Victores Junzon, maying gabi i. Ah, salamat sa pagtanaw. Si Lopez Miao Jean Town, kaluhi po sa mga tao, mostly sa mga bata in town, Sir Kenneth. Ah, paitag yun na ng variant nga virus. Uy, grabe po, ka-killer. Kahadlukan jud kaayo ng virus. Mo na mga ka-super, no? For some, di mo to nga dunay COVID. For some, murag lax na kaayo, complacent na kaayo, nga murag di na sila mag-face mask. Pinaka-importante yun sa tanan mga ka-super, no, nga managang yun ta. Bisan pa og di ka mo to, bisan pa og strong ka sa imuhang prinsipyo, no, nga why COVID. Pinaka-importante gihapon nga managang bato COVID-19. Sulob gihapon og face mask, og face shield kung no, galing mo gawas. Og di mo gawas kung wa importanteng lakaw. Maori yun na mga ka-super, no, ang pinaka-basic nga mo imuluwas na to. Patok COVID-19. Una-unaan na lang pod ang imong mga tao nga gikasugat, imong mga tao nga gikasturya, kundi ka mag-face mask ka. Mauna, pinaka-importante sa tanan, basic gid mga ka-super, no, health protocols, kining pagsulob og face mask. Kung nung galing bisag anaara ka sa inyong tugkaran, makighinabi ra ka sa inyong mga silingan, usasab na gid. Pinaka-importante og i-observar ang physical distancing. Si Dex Brian Tanok nagtanaw, si Alma Bukadon nagtanaw sab, si Nono paita sa panahon amping tangtanan. Yes, no, sakto si Sir Nono, amping good health, pinakaimportante good rong mga ka-super, no, karong pandemic, ang health good, og aduna tay emergency fund, mao good na ang duha ka pinakaimportante karon nga panahon nga anaa pa ang pandemya. So muna nga makatrabaho pa mga ka-super, nerbaho gyud ta. Mauna, no, pinaka-importante ang health, kay kung wa kay di ka healthy, masakiton ka, di man gyud ka makatrabaho. Lisod gyud mga ka-super, mauna mag-amping ka nunay og padayon lang gyud nga sundon ang minimum health protocols. Okay, murag wa naman siguro yung mga nangumento, no? Dinhi na lang siguro kukutob si Charia Arreglado. Daghang salamat sa pagtagad sa akong komento. Amping ka kanunay, sir, og kanatong tanan. Daghang salamat sa Ma'am Charia Arreglado, no, sa pag-engage, sa pagkomento. Hinaot unta, no? Ato mga ka-super nga mauwaw pa nga mo komento nga mautana. Ako lang ipahibaw, no, nga bukas regyo na among programa, no, sa inyong mga pangomento, panawagan diha. Kung aduna man gani, ako ra gyud nang basahon mga ka-super, no, kung aduna mo yung mga pangutana, aduna mo yung mga question nga i-raise, aduna mo yung mga sentimento or komento kalabot sa atong balita kay ang News Bits, alang man gyud ni kaninyo. Wa kung wa mo mga ka-super, wa pod ni among programa sa News Bits sa Super Balita. Sibo murag man namilit na gyud ko mga ka-super, kay murag wa nay nang komento, wa nay nang utana, no. Dinilang kukutuba, dagan kaayong salamat mga ka-super sa padayong pagtanaw, padayong pagsuporta sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. I hope, no, magkita-kita ta ugma adlawng Webes tinigihapon sa atong programa. Dagan kayong salamat mga ka-super, and syempre hapit kumalimot ang atong sponsors pa di ay, no, ang Filipino Homes, ang Golden Harvester, ang M. Lulier, ug ang RD Pawn Shop, Dama ang Galak at Ginhawa. Daghan sab kayong salamat sa atong mga sponsor. Kung kinsa sab diha, no, nga ganahan magpa-sponsor, ay pagduha-duha mga ka-super. Arena sa Newsbeat sa Super Balita Cebu. At kontaka lang, no, or mubisita mo din sa among buhatan sa Sunstar Cebu Incorporated. Sunstar Publishing Incorporated, no, sa P. Del Rosario Street sa Cebu City. Din nila ang kukutog mga ka-super. Daghan kaayong salamat. Stay safe, stay at home, and God bless.